Mayong buntag inyong tanan, mayong fiesta, mga igsuon, sa itong kasaulugan karon, nindot kayo, kay uban kanato sa pagpasalamat sa Ginoo, ang ato ang mga igsuong kaparian, sama ni Father Yeren Misa Sasay sa SBD, Father. Uban kanato si Father Andy, usab niya nato si Father Vic Doxeras, si Father Alberio Pidas, o si Father Neil Hamer, o ganyan uban ka na to si Monsignor Junjun Toledo, ako ang paisano. Of course, no? Uban ka na itong atong padekura gyud, no? Si Monsignor Juni Tupas, atong padekura, o ningon ako, I'm proud to say, akong parinte. Kaliwat mis mga inad. Anyway, Panginoon, uban ka ninyo magpasalamat sa Ginoo sa gasa, sa gitawag sa ning Santos sa grasya atong nadawat sa tuang kinabuhi tungod sa panggama, no, sa Santa Cruz, pinagi Santa Cruz.
munang atuang tulungon ta tulis nga misa sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Aron maanda kita pagsaulog ning santos nga misa, basol nato ang atong mga sala. Kay kami nakasala, kanimo inumanoy Nakalapas kami sa imo pagmamayo. Kristo kaloob ka. Kristo ipadangat ang imong gugma, pasaylo, Ginoo maloy ka. Kaluyan kita sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Kasulo ng atong mga sala, dadong atos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios, dito sa mga langit. Diyos sa mga
ginagampo kita. O Diyos nga naglipay unta kanunay sa imong katawhan, humano bago ang iyang kabatanon sa kalag, aron sa imong gilipay sa iyang pagpahibalik, ngadto si Maya sa pagkasinago, magapaabot nga pasalamaton sa adlaw sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa mong Giniso Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya gidala nila ang mga apostoles ngadto sa labawong hukmanan o gisukit-sukit sila sa Pangulong Pari. Miingon siya, dili ba gidid-an man kamo namo pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Apan tan-awa kining inyong gibuhat. Gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem, o buot ninyo ipaila nga kami ang nakaingon sa iyang kamatayon. Si Pedro ug ang ubang mga apostoles mitubag, kinahanglan sundon namo ang Dios, ug dili ang mga tao. Ang Dios sa atong mga katigulangan, nagbanhaw kang Hesus, human ninyo siya patya, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. O gibayaw siya sa Dios ngadto sa iyang tuo, ingon nga Pangulo ug manluluwas, aron paghatag sa katawhan sa Israel, ug higayon paghinulsol sa ingon mapasaylo ang ilang mga sala. Saksi kami niining mga botanga, ingon man ang Espiritu Santo, nga mao ang gasa sa Dios niadtong nagmasinugtanon kaniya. Busa, gipasulod sa lawak ang mga apostoles o gipalatos, o gibaoran sa dili na gayod pagsulti sa ngalan ni Hesus, o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong kiluwas. Daikon ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong kiluwas. Ibayaw ko ikaw, o Ginoo, kay imo akong gigakos pag-ayo. Ug wala ka motugod ng akong mga kaaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kahiladman sa kalibutan.
makadiyot lamang. Apan ang iyang maayong kabubuton sa tibuok nga kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilak, apan sa kadlawon ang pagsadya. Pamati o Ginoo, o kaluy ako. O Ginoo, pagpakahimong akong magtatabang. Kibalhin mo ang akong pagpangutan ngadto sa pagsayang. O Ginoo akong Dios, hangtod sa kahangturan pasalamatan ko ikaw. Daikon ko ikaw, O Ginoo, kay imo akong kiluwas. Kinutlo gikan sa basahon, saang gipadayag. Ug mitanaw ako pag-usab, ug nadungog ko ang libo-kalibong mga anghel. Nag-alirong sila sa trono, uban sa upat ka binuhat, ug mga pangulo, ug nag-awit sila sa makusog. Ang nating karnero nga gipatay, takos sa pagdawat sa gahom, sa bahandi, sa kaalam, ug sa kusog, sa dungog, sa himaya, ug sa pagdaig. Ug nadungog ko ang tanang binuhat didto sa langit, dinhi sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, ug sa dagat. Ang tanang binuhat dinhi sa tibuok kalibutan, ug nag-awit sila sa pag-ingon. Alang kaniya nga naglingkod sa trono, ug alang sa nating karnero, ang pagdaig, dungog, himaya o gahom, hangtod sa kahangturan. Ug mitubag ang upat kabuhing binuhat sa pag-ingon. Amen. Ug naghapa ang mga pangulo, ug misimba kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia.
Ginoo manaa ka ninyo. Kinudlugikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Humani ini, nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinunan dito sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon ni ini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas nga nagkaluha, si Natanael nga taga Cana sa Galilea, ang mga anak ni Zebedeo ug ang duha ka laing tinunan. Miingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila miingon, muuban kami. Busa nanlakaw sila og nanakay sa sakayan, apan wala gayud sila'y nakuha ti buok gabii. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarug si Jesus dito sa lapyahan, apan wala makaila ang mga tinunan nga si Jesus di ay kadto. Unya miingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayud. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan ug makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog pagbira ni ini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinunan nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw, kay naghubo man siya o miambak sa tubig. Ang ubang mga tinunan mangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda, dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may pan usab. Unya miingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos ug kalim-an ug tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayud magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, dali ngari o pangaon kamo. Walay usa sa mga tinunan nga nangahas pagpangutan na kaniya kun kinsa siya, kay nakailaman sila kasiya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang pan o gihatag kanila, gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinunan human siya mabanhaw. Human sila makakaon, miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka, nagihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka, nagihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati mana ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon, si Jesus mingon, Simon, anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod, kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulokon siya, gihigugma ba niya? Og si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka, nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati ba na ang akong mga karnero, sultihan ko ikaw, sa patanon ka pa, ikaw ra ang nagbakus sa imong kaugalingon, o nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan. Apan ini katigulang na nimo,
idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakus kanimo ug dadon ka na sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, ipasabot ni Jesus kung unsang paghiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga eksoma yung buntag inyong tanan. O kapi fiesta. Sultian mo sa akong gibati karon. You know, it is nice to be back home again. Malipay kay ko nga nabalik ko diha kaninyo kining simbahan nga akong giila nga ako ang tawag to home. It's nice to be back home again. Og of course, this was my home, no? Sa ako ang 50 kapin sa pagkapari, nagserbisyo sa simbahan, kining parokyahan na alagaran ako 11 katuig. That was the longest nga gilaran ako. It has been a home. Muna ko, it's nice to be back home again. Also, it's nice to see nga ganina nahimamat pa nako ang mga alalay nato na more than 35 years ago, almost 40 years ago, kita naglingkamot pagpalambo ni ini ato ang parokya. It's nice that you are here. O katungan na din atos lang iampo, ha? It's nice to know again, no? Nindot kayo nga ang batanon ato panahon na nakita na ko nga mauna yung gitawag nato na mauna murag nahimo na mga chapel leaders o nagdumala na sa parokya. Malipayon ko nga magtanaw nga di ay ang katong mga batanon nitubo gayod o naghimo gyud sila nga karon nagdala na sa tuang parokya. It's nice nga sa ang parokya karon nagtubo nadaghan ng santos nga misa unya nitubo o nilambo gyud. Munang pasalamat sa Ginoo. Grasya kini. Grasya kini. Doon ako yung istorya ninyo, abot na hibaba ka mawon. Kami mga karaang nahibaw na niini. Just to remind you. No? Sa pagbuhat, atong among panahon, nining simbahan nga karon ato agong simbahan. No? Kining simbahan na. Kapilya lang ni siya. Kapilya. Gamayng kapilya nga Holy Cross. Unya, nagkadaghan man ang nanimba di man masud, nihukom ang katawhan nga padakan. So, gibuhat na mo, no? Naningkamot mi, among gipadakan, ang styles pagkadako ingon ni ini. Nga ang katong kapilya nga gamay-gamay ni ini, among gisod, wa na mo gubadayon, pero nagtukod mi og mas dako na, mas lapad na, mas taas na, og kini ang atong gisimbahan karon mao ni siya. Pagka humana ni ini,
di na naguba ang kapilya nga dinhi sa sud. Giguba na mo practically ang tanan, gawas sa kapanaryo. Kanang kapanaryo mo ani nagpabilin gyud nga sa katigulangan, sa pagtugad silang kapilya, ang ilang debosyon, ang kapilya, ang kapanaryo, nibarog. Pabarog nila gayon. Kana, gipanindot na along duhay, along sa katuigan, pero ang structure ni ana, location ni ana, mao ginang karaan gyud nga kampanaryo. Na ang karaang kampana o ang karaang yung krus na naa sa tumoy. Mga isuon ka ng krus ba nga naa sa tumoy, nindot kayo nag-istorya. Katong mga tuiga, 11 years, uban kaninyo, daghan may mga pagsulay, labi pa sa gitawag na ito mga bagyo, tanang, grabing bagyo, o daghan mga panahon na diin wa gyoy kahayag. Brown out, black out, o wa gyud tungod sa kalisod. Mao nga, ang gibuhat namo noon, gawi sa Diyos kang ngit-ngit, pero we saw to it, among gipanikamutan, nga igagabi amog yung pasigaon ang krus. Ang krus, ra. Magsiga siya. Tamang generator, nga siya ragay musiga. Muna nga sa taliwala sa kangit-ngit sa parokya, makita ang krus, Santa Cruz, nga nagsiga. Makita siya diha sa ubos pundok, dito sa kalubihan, hasta ganis ubos puso na, no? Unya, paduong dili sa Bontores, na dili napita, diha ang kapilya sa San Pedro, paduong sa Bilya Sakati, ngato diha sa Bayanihan, ngato sa Kiyot, San Carlos Heights, kanundong ang kapul mo, kanundong mo. Di na sa engineering nato. Hasta gani sa may Baspar, sa Ubka, o sa Tagunol. Mo na ang parokya. Makita siya. Ang nakatandong na ko, mao kini. Tungod kay ang mga parokyano ba, giduol o nipaambit sila ang eksperyensya. Siya, Padre, ibaw ka, nga bisang ngit-ngit kaayo, nagsigaw man atong krus diha, naman ni tumoy, ikita na mo sa krus, mabati mi og paglaom. Halayo sa kangit-ngit na ay kahayag. Makaampo mi og dunay paglaom sa mong kasing-kasing. Mao ginay sulti sa mga parokya, sa mga sakos parokya, ang krus nga nagsiga, taliawala sa kangit-ngit, naghatag ilag ka isog og paglaom. Hoped. Munang kanang krus, sino kay nga wag ginausba, ug naagina nagpabiling gina siya. Ang kampana na adiha gihapon, no? Mubagting ka na. Pero hibaw ta nga, ang pagbagting sa kampana, mao nang gitawtog pulong sa Diyos, the Word of God, asking us to pray. Pray. Pero kanang atong kampanaha karon, pung pa, nangumusta ako, kumusta ba ang kampana? Napamagyapon yor, pero may pakayabag na, marabag, nabuak tingali ba? Pero ang kampana nga mulanog diha ubos sa krus, tinuod nagtawag na pag-ampo. Pero ang iyahang gitawag tug
ang kampana, ang tingog niya, tingog kini, nga nagbantala sa tuang gikatuhuan. Sa pag-ingon, kini mao ang krus, dinhi giluwas sa Ginoo ang kalibutan. Santa Cruz, paglaong og atong kaluwasan. Si Monsignor Juni, sa iyahang pag-imbitar nako pag-misa karon, ako sa gituban ko, salamat kaayo kada hinundong ka. Namo mga retire na. It's an honor. Nga, nangutan ako kung sa mga tuwang fiesta na gisaulog. Atong gisaulog ka ng fiesta ha, maong pagkakaplag sa Santa Cruz, the founding of the Holy Cross. September 14, mamutong sa kadaugan sa Cruz. Unya ang tema karon mao nga ang Holy Cross Parish sa iyang panaw, Journey of Hope. Mangisuon ni Bauta, sumala pas kasayan nga ang Santa Cruz nakaplagan ka na, no? Ni Raina, Elena, ang inahan ni Constantino. Sila nakaplag ni Ana. Sumala sa nahibawan, nakaplagan niya. Pero doon na ka na siya legend, doon na siya istorya. Yung ba na ka ng istorya? Giunsa nila pagkaplag na maog yun ang krus na tinuod. Ang legend nag-ingon, nga diha ko na yung gitawag na ito, para ma-verify yun yung maobag yun ilang gitistingan. Dahil patay. Patay diha. Unya diha dakang krus, ilang gipahalok. Dito sa patay, ang krus. Ang daghang mga krus. Wag yun. Hangtod nga dunay usa ka krus. Nga diin ilang gidulit sa naong sa minatay ug ang minatay dabuhi. Ug niingon nga kini ang Santa Cruz. Ang tinuod na krus nga naghatag ug kinabuhi. Manigsuon, iba man tag unsay krus ba? Sa to ang eksperyensya. Ang krus nga nagbitag itong makita nato nga ang nagtrukis, kahoy nga nagtrukis, simbolo ka na sa gitawatog sala. Nga kita, nakiktrukis, mo supak sugo sa Ginoo. Pero ang krus ni Kristo, ang krus, kanang krus, dagway ka na sa kapasayloan. Kaya gidupha naman ni Kristo ang krus ug simbolo ka na sa forgiveness. Ang krus nga nahibawaan nato ng isuon. Kini siya, usan ni siya ka tatog instrumento sa kasilag. Ang taong kasilagan ilansang sa krus. Pero ang krus nga nakaplagan, nga krus ni Kristo, krus kini nga dunay gugma. Love. Ang krus nga kita nato kini simbolo kini sa pagkondenar, convicted ka, ngilad ka. Pero ang krus, ang Santa Cruz, usa ka simbolo sa kaluwasan. Mabitaw nga kining Santa Cruz ng igsuon ba? Paglaong tani. Kini hibaw ta bisan pa sa karaang panahon gani sa kasaysayan ni Moises, no? In the book of Numbers, mabasa nimo ni ana ba? Nga
diha ang mga tao makasasa na jud kaayo ug kastiguon na sa Ginoo. Pero ang Ginoo dunay kaluoy ug ginini si Moises pagbuhat og usa ka tumbaga, the brazen cross nga naay bitin. Kung ang mga tao ni ana makasa mutan-aw sa krus, sila maluwas. Kini ang simbahan nag-ingon. Nga kini, usa kini, itawag na ito, nagpadayag ng daan sa umaabot yun nga krus, nga mao nga krus ni Kristo. O kini nahibaw na taniini. Ang gitawag na ito, gitagnas karaang panahon, nahitabo kini, kay diha sa krus ni Kristo, buong pa ni St. John, no? Buong pa sa diha nga ang anak sa tao, buong pa sa Ginoo, when I am lifted up to the cross, I will draw akong dunihon ang katawhan diri alang sa kaluwasan. Mabitaw mga igsuon ba? Kining krus, tututok kita sa krus, mabalandong to sa krus. Kini di lang ni gugma, paglaong, ug naa din ang atong kaluwasan. Makaplagang tani. Tinuod nakaplagan ang krus di ray na Elena atong unang panahon. Pero we have to discover kita karon sa atong kinabuhi ang krus. Mga isuon, naaman ng krus, tutuki ka na. Tutuki ka na. Pag-ayon. Kung sa may makita niya mo diha. Pastilan. At first looked, grabe, horrible, terrible. Naadihang dagwes kasakit. Na ginaingon nga si Kristo gilanso sa krus, no? Na ginaingon nga pag-antos grabe kaayo nga dila ray way labod. Pero kang Kristo hasta iyang dila dunay labod. Nakita kas pag-antos diya na tututukan nimo na siya. Gikan sa tiil nga gilansan sa krus, gikan sa matiis o sa lawas gigilatigo diha. Gikan sa kamog nga gilansan sa krus. Siyang kasing-kasing nga gidugang kita nga imagine siya diha sa gitawag tug ang iyang kurunahan sa unibuhagay ang dugo ug tunokon hasta gani ang iyang dila ipakskan man ug apno. Ngayon ka ba nga grabe ang pag-antos. O di lang na ang pag-antos na nakita sa lawas ha? Hibaw ka ang pag-antos sa atong Ginoo, grabe. Hasta diha sa yahan kasing-kasing diha. Emotion. Kay mao na panahon nga nag-antos siya, gibiyaan siya, gibudhian siya, siya mga minahal sa kinabuhi, gibudhian siya, betrayal. Una nga, when you look at the cross, grabe ang pag-antos ni Kristo. Pero mauni ang nakadiferensya mga isuon. Kaya motuto ka ni ini, kita giingnan, kanang tanan, gibuhat na sa Ginoo, nag-antos siya tungod sa ako og imong sala. Kita ang nagpaantos ni Kristo. Atong mga sala, kita'y hinungdan siya pag-antos. Mabitaw mga igsuon, nga kung kita mo tutok na sa krus, papalandungin yun na. Kasing-kasing kung tatang mahinulsulo na ba? Nga makaampot as mag-ingon, Lord, I am sorry. Asaylo ako. Doon na tayo repentance. Nindot kayo, no? Nga mutan ata sa krus, matandog ta, o makakaplag ta sa gasa sa repentance o conversion. Pagkanindot,
Pero timan igina mga igsuon, ang krus, ang giantos ni Kristo, tungod ka nato. Pero kung imog yung tutukan pag-ayo ang krus, tutukan kayo kung di lang sa itsura, di lang sa kasing-kasing, kundi di hasta ang spirito, makaingon ka. You will discover this. There is something beautiful in dying in a cross. Unsa man ang beautiful nga naa diha. Mangigsuon, love. Gugma. Gugma. Tanawa ko siya hitabo ngadto sa krus. Kung siya hitabo ngadto sa krus. Kung sinigawas sa baba sa atong Ginoo. Giingon nila nga sa kapunos kasing-kasing mapagawas gina sa iya atong mga baba. Ang mga pulong mo awas gina. Tanawa unsay nagawas. Magigsuon gugma. Tanawa unsay unang gisulto niya. Pasaylua sila tanan. Kawas na may bawo sila gibuhat. Gugma. Pasaylo sa kaaway. Kapag pasaylo mang isuon, maunay nindot ekspresyon sa gugma. Gugma ni ang kaaway. Muna nga, di Kristo ang gugma sa mga kaaway. Tanawa sad ang iyang gilito. No? Ngadto sa iyang inahanog ni Juan. No? Gugma lang gihapon. Gugma siya mga disipulo. Concern siyang disipulo. Nga kini sila unta diha mahigugmaay sa isig usa. Naa siya una ang gugma. Pero ibaw ka ang labing dakong singgit niya sa pagmahal, pulong pa sa usa ka banggiitan na malandong sa pulong sa Dios. Lingon siya, ang iyahang dakong kupadayag sa gugma, mga pagsinggit niya, amahan ko sa imo magkamot, gitugyan ko ang akong kinabuhi. Dili tulag ingon nga, karon akong espiritu o naa mamatay na ko. Kudili, katoy sumari kito sa iyahang kasing-kasing nga ever since iyang kinabuhi, ang iyang kinabuhi, ang Espiritu sa Dios, ang iyang Espiritu, gitugyan niya yun sa kamot sa Ginoo. Ang pagbuot sa Ginoo may matuman. Ever since sa iyang kinabuhi. Gugma sa Dios. Mabitaw bang igsuon ba? Kita nga malandong yun ini, bitaw yun, no? Malandong ta. Kasi lang kada ko sa gugma sa Ginoo kanato. Nag-anto siya kanato. Ang ato di lang ta maghambin o kasing-kasing mahinulsulon. Muhambin ta kasing-kasing mapasalamaton. Eh? Thank you, Lord, for loving me. Na makasa ta, gimahal gihapon ko nimo. Muna kung mapasalamaton ta sa Ginoo, gimahal ta sa Ginoo. Unta sad. Ang Ginoo is telling us, I love you, I will die for you. Pastilan. Kita unta makatubag sa pag-ingon. Ang gugma, basla na to o gugma. Gugma unta. Sa Ebanghelyo, amuli-li ka sa Ebanghelyo, nindot kayo ning gitawag tog kanang namahaw sila si Pedro o si atong Ginoo, di ba? Sa ilang pagpamahaw, doon na sila murag romantic kayo nga dialogue. Nga, ang Ginoo, no? Namutanan ni Pedro, Pedro, nahigugma, gihigmo ba ako? Do you love me? Mas Pedro, of course, Ginoo, gihigugma di ka. Siguro ka? Do you really love me? Kasi Pedro, kanang puwa mag-isa mo tuo. Nagdunan na si Pedro, tingali, tungog kay Kenneth Pedro go, di ba man ta? Di ba may tulok kay giyon, nga iyang ginigar ang Ginoo.
Tuo nga siya nga, nagdili mo tuong Ginoo, kay katulog niya inigar ang Ginoo. Pero, pagkatulog niyon siya, gimahal ba jud ko nimo labaw sa tanan. Dingon siya, Ginoo nahibaw kang gimahal tika. Og puong pa sa Ginoo ha, puong pa sa Ginoo. Karon nga siguro ko nga nagmahal ka nako. Alagari ang agoang katawhan. Feed my sheep. Alagari. In other words, kung gimahal ko nimo, ipakita ka na pinagis pagmahal sa imong isikataw. Pag-alagad sa imong isikataw. Pag-alagad sa simbahan. Umuna ang mga igsuon, kung doon na maging ipaglaom ning kinabuhian, gusto na ipaglaom sa tuang katilingban karon, as we journey in life, mga igsuon, doon na lang na ipaglaom kung doon ay gugma. Kung doon ay gugma. Tanaw na ko doon. Alang sa kalinaw sa kalibutan nga gubot o gubat, daghang nga gubat o tibo kalibutan karon. Daghang kadungog tani ana, makanervyos gani kayo. Magsuon hangtod di man doon na lang tayo paglaom nga ang kalinaw mo abot. Hangtod kitang mga tao makaton sa paghigugma. Kung ang atong pagtanaw sa isig usa kaaway, wa gay paglaom ang metabo nga kalinaw. Pero kung kita makaamgo na sa grasya sa Dios, kita mga tao yun, mga anak sa Dios, igsuon na ta, then we become to love each other, then doon na paglaom sa kalinaw. Ang paglaom, mga isuon, na akong ang tao makaton na sa mahigugma. Sa panimalay na to, daghang tag kubot o problema sa panimalay. Hibaw niyo ta. Nga ang paglaom sa kapanimalay, nga ingon na to nga, nindot nga puyan kung ang mga tao diha maghigugmaay. Mahigugmaay. Hangtol mo mahigugma, wa gitay matuwag nga tarong nga pamilya. O hibaw mo unsa kapait ang pamilya nga gubot pas lukot. Hibaw mo. Pero the family has to learn to love. Atong simbahan, ang paglaom sa simbahan, for example, ang simbahan, ang kalambuan sa simbahan, pumpa sa atong sa tupapan, kini mo lambo lang ni siya. Kung kini sila, kita sakop sa simbahan, maparukya, baunsa man, makaton sa pagminahalay, kay pakita na nila, pinaagi sa ilang pagpakabana sa isig usa, pagpaminaw sa isig usa sa nga problema, pag tinabangay, o maghiusa diha sa pag-ugman. Gitawag na nila sinodal nga kita magpanaw ta together for better or for worse. Hangtod wa nang gugmahan sa simbahan mga igsoon, way paglaom ang simbahan mo yung Pope Francis pa, naa diha ang paglaom sa simbahan. Sisguta paglaom sa atong nasod karon. Okay. The same thing. Doon na lang paglaom atong nasod kung ang mga tao dinhi ning kalibutan na doon ay tinuod nga gugma sa ilahang nasod. Gugma silang nasod. Og maningkamot sila bisan sa gagmay kaayong pamaagi nga makakontribute sila alang sa kalambuan sa imuhang katilingban, barangay ug unsa. Especially karong panahon nga eleksyon. Mga igsuon. Kini crucial kini in the sense
Doon na rin paglaom niya, paglaom ang ato ang iyong nasod. Kung kita mapakita o gugma sa atong nasod, o one practical gyud nga suggestion og sulo, itawag na itong angay buhato nga the call of the time, mo ang pagbutar. Butar kita. Kana pagbutar mga igsuon, di na binagitawag nato yung ito, mahimong buhatan mahimong dili. Obligasyon ka na. Ang pagbutar is an act of love. Dibutar ka, kaharon ang intensyon mo, magpili ang leader nga mo alagad sa nasod. Una ang pagbutar, sagrado. O labos tanan, ang pagbutar, bililhon kayo. Priceless. Muna, timan ninyo, ang pagbutar, priceless. Why presyo? Kuyaw kayo, kuda imong boto, doon ay presyo. Na nakaslistahan. Mabitaw, dahil kumpisal nga, sala ba, padre, nga ako, baligyan ako kong boto, o 500, ko, feel guilty ka? Yes, you should feel guilty. Sala ka na. Gibudhian nimo. Gibudhian nimo. Ang imong isig katao. Naalan tayo paglaong mga igsuon. Kung kita mahigugma. Santa Cruz, balik ta sa Ebanghelyo, tutukan na ito ang Ebanghelyo, for example. Tanawa na guni, kung kita mahigugma lang, umutuman sa sugo sa Ginoo, yun, all the blessings will come to us. Kini mga disipulo, yun ay karoon. Nanagat sila. Huwag nakuha. Pero niabot ang Ginoo, ningong Ginoo, okay. Ilabay ang pukot sa tuo. Nituman sila sa sugo sa Ginoo. Kung hibawatan sa hitabo, daghang kayo, success ang ilang panagat. My dear friends, mutuo lang ta sa sugo sa Ginoo sa magigugmaay. Kaha, itawag na ito, dili ni sayon. Pero there is no way. Why paglaom kunwa ang pagbinahalay? Why kaugmaon kunwa ang pagbinahalay? Mabitaw, nga we hope and pray ba, nga kining adlaw nga atong gisaulog din ba, nga mututok ta sa cross. Kita makaplagan gyud nato ang makaplagan nato ang paglaom sa kinabuhi nga naa sa cross. Muna nga kitaan ka, sa tuang kinabuhi, we are always being blessed sa ngalan samahan, sa anak at sa Espiritu Santo. Mangigsuon, naa sa cross atong paglaom. Amen. Please stand. Nagatuok kami sa usa ka Dios, Amahan magkakagahom sa tanan, magbubuha sa langit ng suyuta, o tanan ng kita o piling na kita. Nagatuok kami sa Espiritu Santo. Si Jesucristo ang bugtong anak sa Diyos, di anak samahan sa wala pa'y katuligan. Diyos gikan sa Diyos, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Diyos gikan sa Diyos nga matuod. Di anak dili ginuha, usab kinaiya samahan. Pinahagi kaniya na nahimo ang kanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan.
Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron maghukom sa mga buhis sa mga binatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Isimba siya o himaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa pakasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa mga bulot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita. Mag-ampo kita karon sa Dios pinahigugma pag-ayo sa kalibutan na tungod niini iyang sa hingapil niya ang grasya pinaagi sa pagpanggama ni San Vicente Ferrer o San Roque. Moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong obispo ug mga kaparian nga namagmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon. Nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan, nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa pagkahimong saksi sa pagabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors nining May Fiesta 2025, nga matagan sila sa Ginuog mga grasya ug maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, ilabi na sa atong mahal nga Santo Papa Francisco, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginudungga mo nga pag-ampo o liguna nga mo ang pagtuo sa kanunay, magmalipayon kami sa pagsangyaw sa imong pagkabanhaw pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod akong giyawag atong pilgrims, all parishioners, PPC WIST officers, PYCC officers of all religious organizations and movements, all chapel officers, area coordinators, chapel leaders, barangay officials, o barangay Basak Pardo, Basak San Nicolas, and barangay Kiyot, o ato ang mas sponsor, Mrs. Marcy Dichosa and family sa pagkuyog sa atong ofertory. Offer to you, Lord, Almighty Father, the sweet life of Christ.
halad ko, kalinaw mo, kalipay ko, bulong mo, sundon ko, ipakita mo. Daygon ka, Ginoo, Diyos sa kagahuman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan. Tuyok ang katawhan, amo ka nga pasidunggan, ug maghari ka namo, ang himaya mo. Nagsabag-ampo kita kini sakrifisyo, dawatan sa nga mahal magagagahom sa tanan. Dawat tununtas sa iyong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad nga malipayon sa simbahan. Ihatag ang bungas kalipay nga walay katapusan kanila, nga imong gihatagan sa katarungan sa dakong pagmaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahal Diyos, tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayod, malipayon kami, magdaig kanimos tanang panahon. Binagayod, niining mahimayaon ang panahon sa pagkabanhaw. No si Kristo gihalad nga mo sakrifisyo sa Pasko. Sa wala siya muhunong sa paghalad sa iyang kagulingon tungod kanamo, ug diya sa imuha atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo gikahalad na dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Sa uban sa mga anghel nagaawit may sibong himaya sa katingog sa pag-ingon. Santos gaw ikaw, Ginoo, tuburan sa ng kasantos. Padala imong espiritu ro pagsantos ni mga gasa. Mahimo kinialang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siyag pan. Pasalamat kanimo. Mipikas umihatag niining ngadto sa mga tinunan umiingon. Dawata kini ninyo matanan og kanaa. Kakini mo nga kong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa mga paagi tapos sa panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat o pag-usabi daig, mihatag nga to siya mga tinunaan ug miingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanang gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala, mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pero paghandos nga matayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungkol kay imo kaming giisip nga ngaya nga matubag mo alagad kanimo. Himua, na kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa unta diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Jose, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, si Francisco, Papa, nga imong gitawag nga anak kanimo, gikan niining kinabuhian. Sa pagbunyag, namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya diha kaniya. Gihatag nga kanimo magagagahong nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mga poetas ng amahan, itong gamito ng mga pulong kitudlo sa itong manunubos.
kami, kinimo ginuy mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami sa sala kanunay, ug mahilios na ng kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ng kas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Iyo tanawang mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Pakitaan panag-inig suunay. Kini ko dira sa Dios gadagawag ng sala sa kalibutan, mula hanggang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko ay makalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas na Kristo ang magkapig ako.
Magampo kita. O Ginoo, suduong ang maluluyo ng imong lungsod. Itugot nga gibag-o mo pinaagi si misteryo sa walay katapusan. Makadangat si Maya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pasalamat o pahibalo. Adunay gihapon kita second collection karon. Nagpadayon sa gihapon ang ato ang gipamligya nga bag-ong lungsuranon o opisyal nga mantalaan sa Archdiocese sa Sugbo sa tag 20 pesos ang usa. Nagsugod na ang bulan sa Mayo, bulan sa paghalad og mga bulak alang sa mahal nga Birhen Maria o Flores de Mayo. Sugdan kini sa pagampo sa Santos nga Rosario ug paghalad sa mga letra Ave Maria matag alas 4 sa hapon ug ang paghalad sa bulak himuon human sa pagampo human sa pangalawat sulod sa Santos nga misa. Adunay pagahimuon nga orientation ang sisimpil karong gabi alas 7:30 dinhi sa ato ang simbahan. Ang mga madre sa Sanctuary of Santa Rita, Cebu sa Mohon Talisay nagdapit sa mga parokyano sa Holy Cross Parish sa usa ka pilgrimage karong umaabot Mayo 14, 2025, Miyerkules. Magikan sa atong parokya ang Mass Presider Homilist ug ang mga Mass Servers, ang Ministry of Altar Servers, ang Council of Choirs, Lectors ug ang Extra Ministers of Holy Communion. Ato sang pasalamatan ang ato ang altar decoration sponsors gikan sa Area 5 Chapels nga gilangkuban sa mga kapilya sa Pugo, Idyang, Lower Ginis, Kiyot Proper, Kida, Suran ug Bacalso Compound. Nining bahina atong pasalamatan ang tanan natong mga kaigsuonan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ang ato ang May 2025 nga fiesta gikan sa ato ang opening salvo hangtod sa ato ang Fiesta Day sa tanang mga parishioners, mga pilgrims sa matag adlaw. Daghang kayong salamat sa tanang mga mandated and religious organizations, mga area coordinators, chapel leaders, chapel officers at mga barangay officials and staff sa tulok ka barangay, Barangay Basak Pardo, Barangay Basak San Nicolas, and Barangay Kiyot. Ato sang pasalamatan ang tanan natong mga mass sponsors, Engineer Roberto Cabarubias, Barangay Basak Pardo Council and Office Staff, Cathy Ricafort and family, Torion family, Ilaya family, Mr. and Mrs. Eric Sacol and family, Juliet Gerard and family, Patigi family, Dutchco Properties Corporation, Hichanova family, Sintino family, Fee Espadilla Antiquina and family, Engineer Alfredo de la Victoria and family, Carl's Catering, Mrs. Edith Aquino and family, Mrs. Florenda Matutinaw and family, Romeo Marina and family, Eden Marion, Melodia Diana, 2000 Hail Mary, Divine Mercy Group of Prayer, Romeo Hugo and family, Haba family, Ronnie and Liberty Carpia and family, Doblois family, Dagani family, sa ato ang mga co-celebrant fiesta sponsors, Adorers of the Crucified Jesus Community, Jimmy and Risa Tabanas, Gloria Yu and family, Ina Ledisma, Malu Perez and family, Nining Gabiana and family, Berna Saison, Mr. and Mrs. Liler Baltonado and family, Rago Lumber, Mrs. Purificacion Garay, Avellanosa Compound, Holy Cross Parish Volunteer Catechist, Magdalena Ponce, Pastor Junior and Darlene Cabisas and family, Doctora Jelen Osalia, Brotherhood Chapel, Gilberto and Nora Torbeso and family, Rodora Sabac, Vincent Ray Fernandez, Jojo and Monet Batukan, Engineer and Mrs. Edwin Cabardo and family, sa ato ang concelebrated High Mass nga fiesta sponsor karong alas 9:30, Mrs. Marcy Di Chosa and family. Daghan kayong salamat kaninyong tanan. Sa ato ang fiesta committees, sa ato ang Barangay Tanud and Police o Barangay Basak Pardo for Peace and Traffic Management. Daghan sa kayong salamat. Ato sang pasalamatan, special thanks sa ato ang mga kaigsunan nga sa panahon sa atong Day 2 Novena, ato ang gihibuhat sad ato ang April Jubilee, ang Jubilee for Health Workers and Persons with Disability. Ang mga ni-sponsor ato, Mrs. Marcy Di Chosa, ang PPC officers, ang Extra Ministers of Holy Communion, Brad Emilio Cañete, Brad Daniel Lidisma, Brad Lando Antoliao, Holy Cross Parish Volunteer Catechist,
ang World Apostolate of Fatima, ang Cebu Caritas, ug ang Holy Cross Parish Caritas. Dagan kayong salamat niyong tanan. Sa ato ang prosesyon gahapon, ang mga ni-sponsor sa karusa ato sang pasalamatan, ang Dakay and Pinili family sa karusa ni Senyor San Roque, Konsehal Boyet Nacorda and family sa karusa ni Senyor San Vicente Ferrer, ang Holy Cross Parish PPC officers sa karusa sa Santa Cruz, ug ni CJ Mahusay ang procession in charge. Ato sang pasalamatan ang tulo ka barangay captain, Barangay Captain Dave Tumulak o Barangay Basak Pardo, Barangay Captain Norma Navarro o Barangay Basak San Nicolas, Barangay Captain Danilo Teves sa Barangay Quiyot. O special thanks sa Ordinesa Printers sa pagprint sa ato ang program. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga PPC and WISTI officers, ang youth, si Tonet Haba, sa ato ang temporalities, silang Engineer Hill Colliera, Mrs. Lori Colliera and Jeffrey Daclan. Sa service, si Brad Bibing Cañete and si Ma Marcy Di Chosa. Sa atong education, si Elizabeth Patigi. Sa atong worship, si Denise Faith Mission. Atong auditor, si Leslie Navarro. Atong treasurer, Raul Montes. Atong secretary, si Ani Gakang. Ato ang vice president, si Engineer Jeffrey Daclan. Sa ato ang president, Engineer Roberto Cabarubias. O atong chairman sa PPC, ang ato ang parish priest, Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical servers karon, ang ato ang Holy Cross Parish Council of Choirs, ang ato ang Cantor of the Psalm, ang ato ang mga lectors, ang ato ang bag collectors, ang ato ang Ministry of Altar Servers, ang ato ang extra ministers of Holy Communion, ang ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry, ang ato ang Digital Communications Ministry, o kaninyong tanan nga may tambong karon sa ato ang consolidated Fiesta nga High Mass. Daghan kayong salamat. Daghan ato ang kaugalingon masipang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga kaparian nga may con-celebrate nato gikan sa kung mag-atubang mo na sa inyong left side. Ato ang resident priest si Reverend Father Neil Javier Cortez. Ang tupad niya si Reverend Father Jeremiah Sasi, SBD. Niya tupad nila si Reverend Father Andy Guban, SBD. Niya dito nga side, sa right side, ang naguna si Reverend Father Big Donceras. O tupad niya si Reverend Father Alberio Mores, CS sa Calabrini. Niya ato sang pasalamatan ang duha ka Monsignor nga tupad sa ato ang Mass Presider. Ang una, nasa inyong left side, si Reverend Monsignor Jose Floredo. Unya, sa right side ninyo, ang ato ang Parish Priest, Reverend Monsignor Vicente L. Tupas Jr. Niimbahina atong pasalamatan ang ato ang Mass Presider Homilist nga nagpahinomdom nato kung mututok kita sa krus, mamalandong kita, makita nato sa krus ang dagway sa kasakit. Si Kristo gikoronahan og tunokon. Mga pag-antos ni Kristo sa iyang lawas o kasing-kasing. Diya sa krus siya gibudhian. Grabe ang pag-antos ni Kristo. Pero kining tanan gibuhat sa Ginoo tungod sa atong mga sala. So something beautiful in dying in the cross, and that is love. Kung mututo kita sa krus, makaplagan nato ang paglaom. Ang paglaom nga naa sa krus. Naay paglaom kung makakaton kita paghigugma sa usag-usa ug mutuman sa sugo sa Ginoo. And all the blessings will come to us. Timan-i, naa sa krus ang atong paglaom. Ang ato ang Mass Presider Homilist, si Reverend Monsignor Trinidad Dabdi Silva Jr. Tagaan itong masipang pakpak. Pasalamat. Palihog, manindog, before nato dawaton ang final blessing, musinggita sa makatulo, makusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Vicente! Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko ang inyong mga ulo. Malaginan unta
kaninyo o Dios na magagagahom sa tanan ning adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw. Magmamaluyon ug manalipod kaninyo ang tanan sa pag-asdang sa sala. Amen. Siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagis pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugob unta kaninyo sa ganti sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Ug human sa adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nakadangat unta kamo nga malipayon pinaagi sa iyang panabang ug sa pangilin sa kasaulugan uban sa kalipay nga walay katapusan. Amen. Ug manalangin ang Dios magagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadarin niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Fiesta!